Bugira day kayo ka ha? Be, kay hambog kay ka, kwaon ko nimong tansan be. Kirara? Asa ka? Pa! Nagunsa ka diha sa sulod, Kirara? Hugas sa mga plato diha, be? Sumuka ng mama oy! Pagamay ra ng hugason! Hugasi gali na, kay para dili mo daghan. Muka oy! Pagamay ra man yung tao niyo, niya na lang unta ni hugasan! Bagulbulan jud ning bataa ba, natakdan na. Magdali pa clear ba? Kay magtansanitan yung Kirara ba? Gani, anya, gamay ra man akong tansan. Gamay ra man gani kay ni ako oh. Piliyo na to si Kirara ba? Yala, Maria, si Kirara oh. Nasa ba? Kirara! Kirara! Claire, Maria, naalagi mo. Kirara, magdulat ka tansan ba? Sige, magdulat ta. Pero tuson siya na kunikugas. Ayaw na nagtiwa sa Kirara. Magdulat na ta. Gamay ra bitaw na. Sige, tara. Oh, nganong naalala mo pud mo duha? Ikaw, Kirara, human na kag hugas? Ma, magdulat sa may tansan ma. Unya na ko manghugas, ma. Ikaw ha, gamay ra ginay imong hugason nganong wala nimo tiwasa. Kay kamong duha, magsige na lang magpanulong og dula. Gitakdan na lang na si Kirara. Nang magdula-dula ra bitaw mi nang. Dire ra bitaw mi magdula-dula ni Kirara. Gani nang, kami ra bitay amigo ni Kirara. Palusot man duha. Ikaw, Kirara ha, hugasin niya tong hugason ha. Okay ma, magdula na may ma. Sige patagta ninyo. Sige, taglima. Kamong duha, kay sige magpanulong og dula. Huruton ko ng inyuha karon. Kahambog, tistinge. Hambog ka na si Kirara ay. Waon ko na ng tansan ni mo ron. Nga, ako na ha. Ja, nga. Di ako na pod. Mga lagi ka. Dili magyapon ka ako ha. Ikan. Tanawan ninyo ha, kung nung saan ako napagpalupad. Ja, lagpot. Oh, grabe. Bargit man ni Kirara. Hala, nabargit man. Patay. Upat na lang baya ni ako ah. Yes! Way ka raw ha? Kurot yun na rin inyong ha. Ha? Hala, kulang lagi ng isa. 2, 4, 6, 12, 14. Ala, kulang man lagi nag-isa. Unsay kulang? Musig na mali ra nimo diag ihap. Manangil ka. Nya lain pag ako imong pasangilan, kalayo ra nako dire. Ay si panikas Kirara, daog na manggani ko. Sige, pasagdain na lang to oy. Patad na punta. Asa ka balong magikuha na akong isa. Patad na. Gidali na mano ta. Yes, mga. Kasan mo ko ayaw. Tanawan ninyo ha, di ka mo pabaslon kuton na kuron. Yes, barget. Na. Bugira day kayo ka ha? Be, kay hambog kay ka, kwaon ko nimong tansan be. Ako sa ngibutang ni akong tansan dito, be. Hala, ni gamay lang gining ako ang tansan. Gikuhaan ninyo nino. Manangil ka? Lain pag kami ang nagkuha. Kalayo ra na amo din ha. Ambot lang nimo diha. Kamo man siya nagkuha, kisa pa may lain, be. Kapangal tanay mong tansan, maon among kwaon. Muli nami ay. Manulong ang gula niya, human manikas pag yun.